presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw siyang gagikaroon? No kaning sa kababay nga taga Cagayan de Oro City. Nga tuwang tatampo ni dasingan niya, Monique. Recorded by X Thunder Gaming. Promise ha na di kita mabuwag. Isaan ako, Alex. Dili o dili kita magbuwag ka. Alex! Oh, Alex! sige, John. Lumita siya na ako, Alex. Pag-ilis. Alex! Di pa naman tumayaw na limalay ka! Pakyun ka! O sabi tuyo na mo. Nasaan si Muni? Uwa mo din Ako gagawa ha? Bago kong kitagawa ni mo kumanghod. Pagawas siya! Pagawas! Suwan! Yung pagawas ka! Suwan! Uy, ayaw! Ayaw! Ayaw, ikaw! Niyabli ka din eh! Huli sa ito! Kaya gusto ko pusilong yung tawaran mo! Monique. Alex! Alex! Alex, ano lang ka? Okay ako. Hindi ko pasakitan ni Kuya. Please! Ayaw sunod! Please! Buwagi si Alex ha? Kano ka? Kuya! Buwagi siya! Doon ako gusto para mo. Kaya sukat mawas na sa mga magpapa. Ako na magbuot yung paimaya. Apila ka! Kuya, dili mo pwedeng buhaton ako. Mahal ako si Alex. Mahal? O si pagkaon ba tutuhan, ha? Huwag ka magtanaw sa sitwasyon na to, ha? Grabe ka lisod. Mamunit lang hapon kasama na to. Kuya, Oy, wait. Doon na naibog mo dato. O willing siyang mapagkasali mo. O kung musugot ka lang, ipausap niya ng atubay. Hatagan kayo sa tanan mo gusto. Ha, di ba ka na? sa ato pa. Ginigusyo ko ni mo. Oy, wait. Hindi palaguta, ha? Hindi palaguta. Dako kapag utang kabubot ko na ko. Kaya sukad na matay sa mama o papa. Ako rin ni kayo lumayo aron magkaswila ka. Magkakaon! Iyan mo yung ibawas ako! Kuya, Magkabayad ka lang sa tanan akong pagsakripisyo ni mo kung magpakasal ka tutuwa na. Luga! Luga, pagandam! Mani siya sa tuma. unsa? Kung magpagkasal ka na ako, Monique, hatagan di ka sa tanan mong gusto. Di na ka magpuyos ka lisod. Monique? Tubag. Nick, Magpakasal na ka na ako? tubag. Siman, ikaw tubag. Oo, magpakasal na. Magpakasal na ako. Nga uso na. Iba rin yung kunin mo nga musugot ako manghod. Nick, ayaw magpakasal niya. Please, itaban ko. Unsa? Itaban ko karon dayon, Alex. Ipalayo ko ni Kuya. Monique, pero unsa man ako pagbuhin mo? Niya din niya akong pangita. Pangumari akong libawan tungkol kay Wakoy Grado. Alex, please. Ipakasal ko ni Kuya sa lalaki nga ako'y gusto. Please. Balikon ka. Isa ka ako na mo. Alex. Unsa man? Huwag kaya pong kiplano mo lihok niya, ha? Huwag ba ka may baho? Nga dako kay kong gipayad sa imong maguwang. Kunya, di ka mo subisyon ako. Lihok! Recorded by X Thunder Gaming. Day, kaon na. Busog ko nang. Salamat. Nidaot baya ka, day, o. Ako lang tambag ni mo, ha? Wa ko kay musugot. Kay kung ikaw ang magpakasal, dili ko magpakasal. Kay,
Kunon siya'y gusto ni Sir, ihatag na lang, day. Kaya tingalig maunsa unya ka. Na, kuyaw baya nagbatasan ng akong amo. Sawa pa mo makasaldaan akong nagtrabaho din sa inyong panimay. Ug saksi ko kung unsa kang ngilad ng iyang batasan. Nang, Kay kung naa pa lang ko laing trabaho nga kapaingnan. Kaparihas o kinataga ni Sir, mupahawa ko din oy. Hiniagwanta lang ko tungod kay dako man siyang hatag na ako. nang. Day, day munik, day. Nang, ano? Bangon una diha, day. Naay nangita nimo. Ha? Kinsa man nang? Ginahimaki ko nimo. Alex, ganun kang kalapapakita na ako. Sorry, Monique. Taas na istorya. Naala ko'y giasikaso. Tingali makitaan ka ni Nori. Oh, ha? Monique! Lakaw na, tingali masakman ka. Tingali ko siya mabuhatin mo, sige na, lakaw na. Nick, magkita tayo ugma sa atong daang abutan ng sauna. Please, alas 12 sa gabi. Magpaabot ko nimo. Alex. Nakatawag na siya. Ang sibat ko. At doon ako si Alex. Nick, thank you kay di ba makaroon. Gimingaw na kayo ko ni mo. Pila nakabuhan nga waka magpakita na ako. Ingon mo sa ko. Alex! Alex! Kaya na ko kang mo yun, Nick. Magtama na ta. Pero Alex, Di na ba di ko nimo mahal? mahal. Bisag ka awa ka mawa sa akong kasing-kasing. Ikaw rin akong kimahal. Please, kuyog na ko. Manangig og tarong ni Nori. Hindi ba ako makasabot siya na ako? Bisag wa na ko siya gimahal pero mahal ko niya. Hindi ba ako makasabot ra siya na ako? Pero sa umon ko dili. Sa umon ko dili kaya ihatag na ko. Alex, mahal ko ni Nori. Masabtan na ko niya. Sangtod ka ron. Wa pag gidaya ka malimot niya, ha? Nori, please. Masabdi na lang ko niya. Maluhoy ka. Dili! Pasawa na ti ka. Busa ako ka ra. Ug sugod ka ron. Di na ka pwede mo gawas ni kwarto. Pakdan tara ti pagpagkaon sa katabang dili. Nori! Oh, please! Ayaw ni gilak! Ayaw ko gilak! Dali sa kwarto, maluhoy ka! Nori! Nori! Day, Monique, day. Pasensya kayo nga karon pa ko nakasod din sa imong kwarto, ha? Namugos lagi ko nga ako may muhatod sa imong pagkaon din, eh. Kung saan nagibawalan mo ko ni Sir Good. Nang tabangi ko makaikis din eh. Nang mulayas ko din nang... Unsa? Nang please, so din si Alex ngayong gabi eh. Magdita sa mong daang abutanan. Tabangi ko na. Sige. Tabangan ti ka. Kung mga tuog na ang tanan, tabangan ti ka nga makaikyas ka. Nahinan ako siya maayo. Tinangin mulihok na ko. Maayo kay ni gawas ka na. Lakaw na mo din. Nang salamat kayo. Salamat kayo sa mga kayo lang. Muat ko. Pag-amping, ha? Pag-amping rin daw, day. Monique! Dagan tayo tayo pagkain. Ay, kubala ka.
Layo na yung dapit na nga atong himutanan. Di na ta matultulan ni Nora din eh. Mahal kayo ni ka, Alex. Mahal sa kayo, tika, Mike. Ubuhaton ako ang tanan para niyo. Sayop man, pero gisunod ko lang kung unsa may akong gibati. Usap pa, si Alex din ang tinuod na akong gihigugma. Karon, naano mi umaabot nga anak ni Alex. Bili na lang kutob o daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. O kung mangigalang kaagi ni Monique nga taga Cagayan de Oro City. Bansa awit ngayon kapangayo. Awit ka nag-alang till I met you. Till I met